Good morning. Tong ibanghilyo karon muning atong sigsawayon sa mga Parisiyo og nag-remind sa ni sa kanato karon nga usahay mula sa tag Parisiyo ug mga kini ang scribes sa sa tong kinabuhi murag tigpakarong ingnon sa ta sama ni ning mga nahimong kontrabida sa atong Ibanghilyo. So diha sa atong Ibanghilyo nagpakita sa kahilabihan kapag pamalandong ang pahimangno ni Jesus batok sa mga eskriba o sa mga Parisiyo. So panag-ignan si Jesus nagingon, kalaot kamo kay nagatukod kamo sa mga lubnganan sa mga propeta nga gipatay sa inyong mga amahan. Sa ato pa ipakita ni Jesus nga ang ilang mga buhat nagpadayon sa kasaypanan, sa kasalanan o nagtuis sa kamatuoran nga gibuhat sa ilang mga katigulangan. So adunay tulo ka punto nga pila ka punto nga atong makuha o atong pamalandungan karon nga Ibanghilyo. Ang una, ang pagkahipokrito sa pagdaig apan dili pagsunod. So usahay kining mga Parisiyo may kay sila sa mga paghubad sa balaod apan sa kini ang pagbuhat layo ra kayo bilang pagbuhat. Murag gyapon sa ato may kay mo recite sa mga bersikulo panusahay ang ato sang kinaiya mutipas usahay pero usahay repod dialipod pero kay kanunay man ta makapati sa pulong sa Dios pero mo ni atong una-unaon nga di sa tang panahon nga magpermanente ta nga kini ang mutipas sa mga pagtulunan sa Ginoo. Sa mga Pariseo nagtukod og mga lubnganan sa mga propeta aron ipakita nga sila kunuhay nagpasidungog kanila. Apan ang kamatuoran wala nila tinuura o tinuuray nga tinuura ang mensahe sa propeta. So tigparkuin gihapon. So nagpakitang tao lang sila apan wala nila buhata ang hustisya o kaluoy nga gitudlo sa mga propeta. Sumunta so, ang isakto gid nga kuan nga ang ilang pagtulunan unta dili lang kay ang ilang mga monumento o ilang gihibuhat mo ilang tagaan o importansya. Sa atong panahon karon, may musab kita nga sama nila kon magpasigarbo ta nga Kristiyano apan dili mutuman sa mga sugo sa Ginoo. So dili igo ang pagdungog kang Kristo sa atong baba kung ang atong kasing-kasing walay kausaban. So munang usahay nga daghang mga tao nga dili lang mutuo sa pulong sa Dios tungod kay daghan man sadang nagwali nga sukway pod sa kabubuton sa Dios usay himuon lang pod nga pangwarta ang pulong sa Dios. So murag kaminusan na hinuon ang mag-share sa pulong sa Dios tungod kay kini kuan na sad ni scam na sad ni. So ingani ang amo na atong bantayan nga kung sa atong itudlo usahay bisan ako dani nasad ko'y lapses pod kay sahay murag butahan ta ba? Butahan ta sa Ginoo nga nanaunta apan tungod kay sa kahit tag-ulo, kahit sa ulo sahay. So di ko makakita sa angay buhaton isip mga Kristiyanon para smooth ang dagan sa atong pagrelasyon sa Ginoo ug bisan sad sa panalangin nga ihatag sa Ginoo kanato. So mahimong daghag babag. Ay kaduha, ang kasaysayan nagpadayon sa pagkamatay o pagpamatay sa kamatuoran. So kani ang pagtago sa kamatuoran ba nagpadayon. So sis nagingon nga ipadala sa Dios ang mga propeta ug apostoles apan daghan kanila ang gisalikway og patyon. Mao kini ang kasakit nga sa kasaysayan sa pagtuo. So ang mga nagdala sa kamatuoran
kanunay nga gisupak bisa sa ato gyapon gani. Sa kanunay tang nagtudlo sa katawhan usaon mag-asinso apan nidumili gyapon sa pagtuman sa mga pamaagi usaon pag-asinso. Usahay kita usab mahimong sama sa mga tao nga nagsalikway sa kamaturan kun kini makapahasol o makasakit sa atong garbo. Usahay kay matandog man itong garbo, bisan tuod og sige tayo makapati sa pulong sa Ginoo apan nagid gihapon atong garbo kung di nato masirtahan. So mo gini ang mo dako sa atong kasing-kasing og mahimong babag sa atong pagkat-on diha sa mga pamaagi sa Ginoo. So pananglitan kung ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga pagpasaylo apan dili nato gusto magpasaylo, so wa gyud natong gisupak ang kabubuton sa Dios. O kung ang simbahan nagtudlo nga magpakabana sa mga kabos apan kita gusto magpuyo sa kaharuhay, so muni ang oposisyon gyapon sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. So permanente na mabati pero usahay ato gyapong mahimo. Ang sunod ang tawag sa tinuod nga kaisog sa pagtuo. So muni ang kinahanglan natin pagtuo, butangan ginato og tiil para kita mahimong magmaisugon pinagis tong pagtuo. Ang tinuod nga tinguhaon dili lang sa baba apan sa buhat. Ang tinuod nga Kristiyano mao ang mutindog sa kamatuoran bisan pa sa lisod. Kalisod. Lisod mo sunod sa kabubuton sa Dios. Bisan pa kun dili popular o nagpakita sa gugma o kaluoy nga sama ni Kristo. So ang mga propeta gipatay tungod kay sila misangyaw sa kamatuoran. Apan karon kita gitawag sa Ginoo nga magpadayon sa ilang misyon. Dili aron paghimo og lubnganan para sa mga propeta apan aron buhion ang ilang mensahe sa atong kinabuhi. So mo ni ang nganong kanunay man tang nagbasa sa pulong sa Dios kay mo man ni ang dala sa mga propeta. So kinahanglan nga atong buhion ang ilang mensahe nga ilang gipasa nganhi kanato. Ang katapusan, ang Ginoo nag-awag kanato karon nga tan-awon ang pagkalawom sa atong pagtuo o palawman atong pagtuo. Nagsunod ba gyud kita sa espiritu sa kamatuoran o nagpabilin ta sa atong kaugalingong interes? So usahay dili gid nato mabuwag ang atong pagkakalibutannon diha sa atong pagkaespirituhanon. Nahimo ng kombinasyon sa pagkaespirituhanon ug pagkalibutanon. So dili unta gid angay nga naay kombinasyon kung Ginoo ra gyud. Dili kay panakutan pa na og dili iya sa Ginoo. So ang pagtuo nga buhi mao ang pagtuo nga nagbunga. Unsa man ang bunga? Bunga sa kaluoy, pagpasaylo, pagkamabsanon ug pagkamatinud-anon. So kining mga hiyas nga angay natong mabatunan, kinahanglan kita una mutikang niini ug una makita sa tong kaugalingon kining mga hiyas aron kita mahimong buhi ang mensahe sa mga propeta kaniadto hangtod karon pinagi sa atong pagpamuhat diha sa gingharian sa Dios. Mao kani ang atong ebanghelyo. Please stand.